Gustong mahatagan og katinawan ug matabangan ang usa ka construction worker hinungdan nga midangop sa Brigada Action Center kabahin sa iyang kanhi gitrabahuan nga kompanya. Si Alejandro Andoy Sibas, taga lungsod sa Tuburan, Cebu, mitaho nga walay benepisyo siyang nadawat sa kompanya nga iyang gialagaran kaniadto. Ang iyang pagdangup aron sab masayod sa angay niyang buhaton ug masuta kun aduna pa ba kini siya'y mahimo. Gitugan ni Sibas dili lalim ang trabaho sa construction apan naningkamot siya tungod og alang sa iyang pamilya labi na kay adunay anak nga gipa-eskwela. Tungod kay tigpaminawan gyud siya sa brigada sama sa uban naagni nga magpatabang kay sama sa uban natabangan. Nakadaig si Sibas sa maong programa ug pasalamaton kini sa brigada labi na ni Brigada Attorney Juril Bruca Patinio. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.